saan ako nga agsida iti karnay ba na? Nay, taapay. Kahit ko asalwadan ti salun at ko Ay kat nasayhat ano kasta? Kaya na, basit latiin na po'y akanag. 1 cups laeng. Na, anya a 1 cups. Ah. 1 cup kunam a. Isumo lang nga iso. Na, sabali ti 1 cup, iti 1 cups. Ah, No kasta, makatipid kan iti bagas. kaya ag-exercise akman iti inaldaw. Very good, Inteng. Hindi pa'y ana panunot mo dayta. Sa bagay, saan pa'y anala daw ti amin? Tapno aramidam dagita apagsayaatan ti salun at mo. Ni Kapitan Samo di agjagjaging kwarog. Isumit ngagpaisaw. Idaman pa'y analagip ni Kapitan ti agjaging. Plan-planwak matiag jaging. Tanay, lumukluk magak matay. Tuladom ani Kapitan. Oh, kitaam oh. Tapno tumaraki akpay. Kat makaaramak to niti balasang. Makasawak to matay. Kat anya pa'y nga ro ti araramidem ngay. Rugyamon na ti agjaging. Aging jajaging kamatan, Che. Ano yung aking jaging? Talagang nagjagjaging nga. Apay nga itasaan mo't nga makakar na sa akam mo. Di kapitan ka, nakadayon. O, kita ba? Ay, iwan na niya. Kamata mo na, ha? Ah, ay, Angkal! Urain na! Jaging ko na, anak. Ano ba? Saan mga umalayas? Ay, na. Kinamkamat ka, Angkal. Nagpartak Kamit at umaray. Ay, kahit ko na salon atak. Gusto nga ag-jogging ako. Kaya't kumit ngagbalina ka na sa lunat, akas kan ka, Angkal. Maadto yan ti kanam, Inteng. Ha? Day talang ti ka naman, Angkal. Nagbasit ngayon na pa, uy. 1 cup. Anya ngay day ta si Dam. Nateng dayta, kwaro. Saan nga minin nga aksida ni uncle mo, iti karne. Tuladan kan sa manin, Angkal. Ay, uy na. Nag-diet ka ba? Unang, Angkal. Tuladan ka. Tapno agpadpada ta na sa lunat. Mangan kayo karudan na agumitan. Pagbingayan yon daytoy nateng nga inluto. Ay, Ikaw pasali ito dalan, pare. naglisi ka tataba daw. Naglisi ka. Kapag daw, magtartaray kayo, bay. Ay, sana basta taray da ito'y paray. Jogging da ito'y. Tapno agbalik kami na sa lunat. Nagjagan kami ginanggal ka. Banbanugan nyo lang, di bagbagiyaw. Ano lang, hindi ka jaging-jaging. May di mo kaya ti aghilti. Ay, kit-kayat ko ah. Ay, lukas ta. Umay ka. Sumurot ka kada kami nga agjaging ta. Agjaging tayo. Nagtahit kami ng tataba daw. Agsida ka itipasigan na tayo. Dahil tangarog kay, tipil-pilit ni Tuyang ka. Ang jak mo ngarog kaya, tinat-natag. Ay, mayat pare. Pumigsa ka akas kanya. Nianggal ka. Sana makajaging iday. Ang gamita, nagpartagan na tumaray. Pudno ka day, paray. Jesus, mamati ka ngamin ka ni Kwerang. Pudnog, nagiti ibagbaga na. Ay, aldaway. Day, apay abim mangon ka dagaws. Katartaraok pay laeng di kawitan. Bimaringkos ka. Ay, kami agjagay. Hindi kong barik ngayon tay. Agjagay? Apay ngagjaging kayaw? Ne, apay adamagay. Kaya't mingarod nga agbalin kami ana sa lunat. Wala, nakaw. Aguro-ura yan, di pa rin tay. Ay, nabanduga ka. Agi na natayo, may muta. Ungarudang kail, nabanugak matay. Ay, nakapoy kayo ah. Di tayo pa'y nakadadayo. Nabandaw kayo. Ay, imbaki ka pa na eh. Tanapigpig sa kabasahit. Ay, nabanugak ka talagan. Diyan makataray. Ay, kasi no pare. Oresi ka, nabandugan. Ay, saan pa rin? Kaya't ko pa iti agjageng. Ay,
Nakailangan ti agtulay. Ha? Nagsubli ako ni Jibalay. Ay, sige. Matira ang matibay pare ba dong? Ay, uy, pare! Aglin nung bata, no isuday tati kayat mo! Yan kasi. Di ka man nakipag-jogging kada kapitan kung tatabadong. Nabanuga ka. Ay, abakan na ka mo. Gayang bagiti duwalang lakay. Napigpigsada nga raw. Ay, nakaadayuda na nag-jogging. Nakadanon dan iti junction. Nagsubsubli da pa'y kasiguro na. Kasta ka, ti kapartak da nag-jogging. Nagmayat kaglingod pare. Una. Ay, no inal daw tangag jogging. Maya dayo ta iti sakit. Kahit, anya kay pare. Nag-awit na. Ay, agsublitan nga jogging. Ay, katuwa na. Ay, kahit mo, ta dumagas ta dita. Ha? Anya rin tayo tutudong pare. Di ka man eh. Di ta bidyok yan. Wait, dumagas ta bit. Ay, katuwa na. Tumagasta. Marikwanang, anyat oras mo ditan. Alas 8 ah. Nay, awat samot baterya na di pagurasan may. Tay-tay pimanawak ijay balay. Agalas sa ispaylaan. Sukatamon ati baterya na. Imbagla nga tay mayak dito tersenam anagdamag iti oras. Ne, kita o ni Marituyang. Ah. O may nga tamot agdamag dito iti oras. Marituyang, anya ti umay mo mat damagan. Ay na, damagag ko mamaray no nagawidan ni Kapitan. Napandakat nagjageng kinibadong ka. Ay, iso nga ron nga imayak dito tersena ni Marikwanang. Tadamagag kumano anya ti oras. Tadimot la sumangputan ni Inteng. Na, nagjagingan da ngay nga rudan kinibadong ka. Ay, di kay madanagan kadagita asawa yaw tamo dati pagawawidan da. Ay, madanagan amare. Tado tinaskan nga aramidan na itanga aldaw. Uray met ni badong ka umaray. Nasken amapan na iwayway dagiti taraken mi anwang ken kaldaing. Ken mapan na sibugan dagiti mula mi anateng ije bangkag. Kat agawid dan tulad da. In-enjoyin dati agjagjageng. Ay sos, madingaming tagparparik na kanyak maray. Ay, uray siyak Marituyang. Madimat ti agparparik na kanyak. Ay na, di kay agdanda nag-akasta. Nasingpet dagiti asawa yaw. Awan dakas ngar aramidan da. Parinteng! Pare. Parinteng, ang sabat ko, pare. Pagkunam. Kasla maulawak, may. Santa na Bartek. Mamati ka kanyak. At sa dinungay, si pagawidan ta, pare. Sikatin na Bartek. Laulawak, sabot kayo. Kaya ko na mo, pag na nga gawin. Surutan na. Nasana ka na Bartek. Amo, ti pagturturo nga. Kunam nga amom no sa dino tinagjagingan dangkel mo kan tatam abadong. Mau kantay. Abay aya. Awan da pa nga road. Ha? Napananda ngayang. Aldaway. Nga mawanda pa ay. Ay, nasubrandan sa amat ng tinagjogging antay. Ay, ingka man la surutan idan kwarog. Ang mga nunapukaw dan. Ha? Mapukaw da, dito'y kabildatan. Amom nga'y nutila nagturturungan da. Isla da birbiro kang chip. Nakitam da angkel ka, kan tatapa tao. Sanda pa yan nagawa-awit ka eh. Ay, taguro ka. Isudo mo, dagit rin. Ha? Nakaturog da, dito'y tugaw, dito'y paradaan. Ibagak kumaitay. Hanggang, anda kamot tayo. Nga pa yan nakaturog da di tao. Nabarbar tagda ka no. Ha? Kunak man nung napanda nagjogging. Pura siya, mate. Kastamot niya mok, chip. Napandan sa lang naging jogging. Pare, Maringdan.
Arinday! Agaling ka. Daway, agaling ka paray. Agring kayaw, tagawit kayaw. Kunak man no balay ko na ito yan. Napartag ka na talaga paray. Kinubalay mi day tayo. Tuyang! Itimblaan nakman iti kapay! Tuyang! Paradahan dito'y nagturugan yaw. Ha? Nagawit kayong kadagiti babalay yaw. Tapno sanda kayo amalmalwan dagiti asawa yaw. Ay, unang peso paray. Saan abalay dito'y ayan ta? Ayuay! Ay, Karadaan magayam na kwaraw. Ay, agawit akaw. Delikado akin ni Tuyang ko paray. Kunak man no napan kayo nag-jogging kin ni Kapitan. Kita talaga, may anapan kami nag-jogging. Apay nga rod nga itakalang kan agak arakap ay. Inawis na ni Parinteng. Magas kami lang bait, ijibijok yan. Kahit nagpaawis ka man. Ay, katuwa na. Libre na gayam. Kunak man na salwada nyo ti salon at yaw. Mapan kayo magaya magin-inaw. Ha? Saan kan asumurot kin ni Kapitan amapan agjagay? Kunam akayat mo asumalon akka. Iso nga agjagjaging ka. Napan kayo matgayam na ginom ka ni kumparem abadong. agingat ka man ako na ako. Italada ito'y. Agin jajaging kalagayam. Tapno makapag-video okay ka kan makainom iti arak. Talaga akayat ko ti sumalon na, dungo. Inawis mo pa ni kumparem abadong. Di ka lang mabain. Anya laangan ti makuna ni Marituyang. Taaw-awisem ni Badong na nga aginom. Pawalak ang mga ni Titaba, Tuyang. Tapay, Amumitay. Sorosoro tag-itan, tinasalon at apanagbiag. nasalon at panagbiag. Na, napay ngay, paypayapayan na kamanan ni Kapitan. Ha? Ayan na. Kita, tumanaw ka di tatawa. Ayuay. Ni Parinting nga talaga. Mailiw manan, ganyak. Ay, mapit lang, paray! Tapay, sa di naman ang tipapanan niya. Ayawan. Adayamay. Agtungtong kami lang, mita. Adalang napatay, kapagtungtungan may, kani Parinting. Chip, istorya mo da kapitan kan tatabadong iji sirok ti mangga. Naging lalabas na. Tadenggan ta no anya ti pagis-istoryaan da. Saan da tanga ta madlaw? Agpasimpli talang ngamin na. Dalagrot, naging lalabas ta. Tsakti mo na. Sumaruno ka kanya, kway. Kastoy ti plano ta paray. Denggem analaing tapno saan mo amalipatan. Ay, kit ibaga mo na, pare. Tagdengdengga ka na lang. Inton bigat, masapata mapan agjageng. Agjageng, uno, aging jajageng. Aging jajaging. Uray na, Chef! Nagpartak ka, may! Sunod ang namin tinagna. Apay, dagito yata anod mo, pare. Makadlawa ko na. Itay da pa'y alabas sa labas. Ay bayam ida alumanabas. Kaslada nga ron igagagara, pare. Ay, tawata mo di plano ta. Di kaya't mo asawain, aging jajaging ta. Aging tumagas naman ang lijipijok yan, pare. Ay una, anda na amok na pintas ang balasang ijagay. Ay, Jose! Uray na ka! Sabi ng ununan na nga, eh. Ha, Sakot ito tumura, Chef! Ay! makita, pare. Ay, Lumanabas da. Ding-ding-gandan sabot yung pag-istoryahan da. ha, Uray si puta ma. Lumabas dan tumanan dito yan ta. Makadlawa ko na talaga. ay, basta nalpasin ti plano. Wanya, nangigmut lang tinagsaritaan da uncle ko kung tataba daw. Nalawag anang ngagkutsip. Ti sumarunong aramidan ta. Mapanta nagipulaw. Sikat ti mapanagipulong kininana tuyang. Tasyak mati agipulong kini anti kabanang. Wujip, Basta di ipulong mau, di pudno anangag mo ha. Saan mo asurukan, saan mo akisayan. yes, Chip. Ay, priton sama day talot-lutum amasida, dungaw. Awan,
Tanauma akong nga agsidsida itinatnateng. Prito meten akarne ita. Ay, kasano ngayon ti salunat ka? Ibawal mo nga agsida ka iti karne ngam aginom ka mat. Kunam siguro ajak amo ti plano yo kan ni pari Badong. Ah, Nakadanon amin kanyak dagita, inteng. plan nila ang dajay ka ni kumparik. Suportado ak matitiplano nga agbalin ana salon at ka. Iso na lang, tasya kun tikadwam nga agjage. Anya, ay, apay nga asika? Tani pari Badong, Ay. ni meten marito yang tikadwana nga agjage. Nagmayat-an niya, intay. Ah, Agpa-partner tayo nga agjageng. nagburing ang tiag jogging. Ano na kayo ti kakaduami? Anya, di kan agreklamo, intay.